Ning adlaw kanimo higala, aduna ba kay namatikdan nga tanom nga bisan pa man hugaw ang iyang palibot apan nagpabilin ang iyang kaanyag? Sama na lang sa bulak nga lotus higala, mutubo bisan pa sa lapok ug hugaw nga tubig, apan magpabilin nga limpyo ug maanyag. Pagka maputli bisan pa sa kalisod sa kahimtang. Sama sa lotus, mahimo kang magpabilin nga limpyo ug maanyag bisan pa sa mga pagsulay sa kinabuhi. Ang bulak nga lotus nagapakita sa iyang kaanyag, paglahutay, pagkamapahiusanon ug pag-atiman. Sama kaniya, mahimo natong ipakita ang kalipay ug leksyon sa kinabuhi ug adunay kinaiya nga mapasalamaton sa Ginoo. God bless everyone.